Fighter ko mao ni ang kinabuhi nga akong gipili. Ang kinabuhi sa kumo ug singot. Sa sulod sa cage, isog ko, pero sa tinuod nga kinabuhi, simple ra gyud ko nga tao. Niguman sa away, mangita din ko og kalinaw ug kamingaw. Moadto ko sa bukid para modagan, kay ang tinuod nga away naa sa akong hunahuna ug dughan. Kay didto ang hangin ug ang pitik sa akong kasing-kasing ug ang akong ginhawa ra ang akong madungog. Usahay mag-skate-skate sab ko. Mura ra og bata nga nagduwa, walay huna-hunaon nga mga kasakit ug kaguol. Sa sulod sa cage, lahi ra gyud ang paminaw. Inigbagting sa bell, mawala na ang tanan. Ang kahadlok, ang kabalaka, ang kasakit, ug ang kaguol. Inlove gud ko sa kanang makipag-away. Ako am gud ning passion nya ang convoy. Para nako murag mudako magid ni sila pohon. Ganahan ko nga magsige kog duwa ani ilang event hantod sa akong makaya hantod kanang din ako makaaway. Ang naa na lang sa akong unahuna, ang tawo nga naa sa akong atubangan. Kita na ko nila samot na karon na social media, makita ko nila ba nga nanagay purpose ug nausab gud ko tungod sa martial arts. Pero karon dili na lang ni para nako lang. Gusto nako i-share ang akong mga nakatunan, dili lang para sa away, kundi para makamausab sila moatubang sa tinuod nga kinabuhi. Jump, kick. Daghang mga nangutana nga anuman para asa man ni tanan bunog. Ang tinuod kini tanan para gyud ni sa akong mama. Siya akong rason nganong naningkamot ko ug nagpadayon ko bisan wala na siya diri sa kalibutan ug sa akong kiliran. Pero siya gihapon ang naghatag og kusog. Fighter ko mao ni ang kinabuhi nga akong gipili. Ang kinabuhi nga puno sa kumo ug singot.